Nang dako kong pasalamat niya ti Alex kay nagdesisyon jud siya nga muli na si Jess ka na naibay para makauban ni Jess na naig si tatay mo. Good morning guys, mong laban kita. Idang kay labo no. Guys, good morning guys. Ako na po ni si Jinbers. Dengan kukuan guys sa joke ang labah na napamisid ang piling gabi dia katungkuan kinasun mga manay magsadanin sa pamahaw dapat kuan pandesal hindi mamainit sa ta guys Tapos talang gatas ug kape. na mainit na ka ma si mama pagkakuso-kuso na po si Jang kuan lagunin pero magpalabada hinuna si Jang ka ng mga kortina mga habi ng mga dagkit ba idyan nun ang palabadahan pero kanang ijang mga pambayra na ijara na nga namuno ka ng laba Upay suman biya. lami ng suman para sila si Kuwati mainit na guys Pandesal for me. Ubuad for me. nagisaw-saw sa kuan pandesal Idang lang pandesal. mainit sa tako pa man maluto ang kuam ninangag kada isa ka tao dari andam na manglaba sige yan natong pa guys kay wag naman si Jay istorbo ito ang sa taas matog inaron sa dari pa na silog matog Mata na. mag sama-sama na may dari mata na siya na guys budbud guys atang ipari sa kuhan si Kuwati kalman ni siya guys tablidya powder namin siya ipari so kanang ingani nga kanang na budbud lami daghan ni mong ilabhan ma daghan ni mong ilabhan medyo pa i-apil na sa mga labunan hindi ka manglaba hindi ako palaba guys sigara lagi ko na mga guys minsan gimingaw diha og kanang naibudbud diha dami kay naay kuan naay tapon hapit nagpista sa Bohol Mayo baha nagpista na magtibok bol magpista og Mayo nisa ko muli nagka birthday na kung katay muli kay may budget ganun di muli og nalamay daghang kwarta ug pwede naman nagibaktas na nagdagat baktas ko makauli lang Dapat din namana lang kag taga Bohol, pwede na kamo layo. pwede naman ibalik ang panahon mamana ra kong taga Bohol aron din ako mo Pwede ra mong god. Biyahe. Panangin ako na mamana kag taga Bohol kay hatag taga Bohol. para na dyan ang lipaga kada buwan ko nimo pauliin Kada bulan na ito sigla dato lang kan dito yo. manigingan na mas lisod mananghid sa bana kaysa tatay Ayos ah. kaya ang tatay mananghid ta musugot man dajon Bana. agbana magpipit pa man unang mata sa musugot May problema na ako basta natay dagang kape. Siyempre, plate nimo. Oh. Diba? That's a problem. It's a problem. Problema ko siya ulit sa inyo, ha? Basta yung panguyab dito. Kaya ulit sa inyo, makuyab ka. Kuyab ka, gabal-gabal driver kasi kasakay. skill driver ang ganito nguya pagbalabal driver ko or raman driver puro sweet lover so guys narap pukos boholon ta naminjo sige jud ko uli imo ra gid na yang kuan guys kalipay nga sinanag si tatay ang banding kada adlaw Nay uyab dito, wala pang sawa. sa mga di man gisulti Nagisuti. gisulti ning duha mo nagingan nga tinadhana pero di pinagtagpo Awa. Nanguyab rin ako. Ladyo. Nawa. Nanguyab pa kag taga dito. Bas ram tayo mong sakyan. O gabalabal. Sige mo kanong uyab sa taga Cebu. sige kung pwede naman ibalik ang panahon nang ibalik Dayan. Ito yung mga sawan.
magminja mi dato sa uyab nga taga-buon. Ibalik ang panahon. I-rewind, rewind. Isa ka guys no kung pwede nimo ibalik ang panahon. Di tinadhanan. Sino yung tadhana pa? Mukhang na sila. So kay bawa pa lamang gadyo ko nga ingani nga maladyo. Madyo kay natigminjo na naman kong silingan. Lumay ka? Kaya man ko nagmahay kung kay bawa lamang gadyo ko nga ingani di ay og maladyo ta sa tang ginikanan nga di lalim. Madyo kay nagminjo na naman kong silingan. Taga nagitigang amnesty. Kaluwasan sa imong kinabuhi. Pare nagkabuntag. Ilang taon lang nagang ginikanan. Kami siguro sa pamati guys nga imuhang ginikanan imurang silingan. Kuha na kay daghang nga aga kang ginikanan ro naghang na nagtatay sa karoy kuan pamahawon sa kay gikaon nga na ba kay simpre silingan raman mo. Kami sa pamati guys nga kanay nga na ba kay naasladyo. Hindi lalim nga naasladyo. Mo na nga ako guys. Muon dyan na maglingaw-lingaw ko sabihan mag tiktok kay kuan ba. Pawas ka na na kamingaw kay di ba dya lalim nga maladyo sa ka na ginikanan. Diya ka nang banda na kay maitik man. Na mag-tiktok ta nga. Ning na natagpiling pa. Ito ko. Ning na naman tag piling pa piling artista. Lingaw-lingaw ra ba dya nang kay di ba dya lalim maladyo sa kanang kuan. Imor na silingan. Malingor mo na nga, pawas kamingaw kay di ba dyan na din maladjos ka ng kuwan, ginikanan. Focus na ka dahil? Malingor mo ko na. Ba, pag ano mo kaadyo mo sayaw. Ba, ayos ah. Kambugiro. Papak na dyan sayaw. Ano sa mga dito dahil? Warm up. Kaya kitang tanan, ngita mga katagpaan nga malingaw, agato ang kaugalingon. Kaya gato ba dyan kinabuhi, isa ra. Dapat kadadlaw ta mag-enjoy. Kadadlaw na to ilingaw agad ang kinabuhi kay isa ra may tang kinabuhi. Kay ug mawad na tag kinabuhi di na ta maka lingaw-lingaw. Kay isa ra may ang kinabuhi. Mo nang mag-enjoy jud ta kadadlaw. Inom sa tubig. Nunigingan nga hiram sa Diyos. Tanawa? Sa nating buhay. Ni kanta na. Daghang pagi guys nga malingaw ka. Lingaw ni mo imuhang kaugalingon. Mag-video ka. Matubang kasi muhang kamera magsayaw-sayaw. Lingaw na kadala. Kaysa agi muhang lingaw magsigig panghimantay, magsigig pangaway. Saban ka na sa Ginoo. Ibig kay malangit ka. At tulong kasi perno. Pinangaway naman ka dyan. Nahilabot man ka dyan. Nanamay man kasi mga isig kataw. Manang kamo di dyan mo pwede manaway sa atang isig kataw. Bisagun sa panaybat-buhatan dan ng imong isig kataw. Wakay rights nga mang-judge ka. Kay kinabuhi man na nila. Pwede ka mo tanaw pero di ka pwede manaway. Bahala na sila dihag, magbubalintong na sila dihagan sa ilang buhaton. Maglumbakay ka diha. Kunti lumbakay ka? Kunti lumbakay? Kasi magbubalintong ka diha, mag-iktin-iktin, magtuwad-tuwad ka diha. Sa imong may istorya sa imong kinabuhi. Sa kinabuhi? Roller coaster na ay kalisod, na ay kalipay. Ang may istorya sa imong kinabuhi karon swerte ka. Okay. Nara ka dani kapiling nga gimuhang mama. Hindi mo ka musabot ng langyaw ko. Wala di. Hindi na tagabot na. At taga-broad. Bilas. Taga-broad. Hilak. Hindi prank lang ko no. Taga-broad. Hilak. Hindi ako paglalim lang nasa abroad. Ha? Dadyo man. Okay rag naka sa abroad, ja uli ka kada semana. Butangi. Oh, lisod oy. Sana mga nang-abroad ba yan na para po sa pamilya. Lisod ba yan na. Ang ba na napugos lang po kay tungod sa kwadron ba. Munang agwantaw na lang kami ngaw. Ikaw, swerte pa. Pinarakas feeling sa imo ang gininaguban na asla jo, di ba dyan lalim maladyo. Muna giyo na kuan, muna yung taghana. Mura gini akong kuan, linya. Ada ko sa akong ginitanan. Kaya wa may kuyog. May mo kidaghan mo kuyog ng mama papa. Munang dakong pasalamat nas Ginoo guys. Yeah. Kompleto pa ming tanan, dyan napapoy ka na na ginikanan. Nasa sinanay si tatay, napod sila daghang uban dito kay namastiri, ras programi, nasa Tecor, samot na karon nga nasa Tialits. Nalipay na ko kay nana sa Tialits, nanay ka, pangtabang dyan din nanay ba? Kay si Tiri, di manastiri masaligan, kaya na may sakit. Nasa programi po, naminji naman, na naman siya sa piling ni Undoy. Nang dako kong pasalamat niya Tialits kay nagdesisyon dyan siya nga
muli na si Jas ka na naibay para makauban ni Jas na si tatay mo nang dako kong pasalamat sa kuan guys. Ginoo. Swerte ka, di ba? Ikaw may swerte. Ano ako sa vlog na Tiplor. Kaning tanan nga igsuon ba. Dahil ni Jan gipang describe ubod sa iyang may istorya na ho. Gijang istorya na kanas Jijin. Para na siyang kahilimon pero Ikaw medyo mag-swerte. nang hilabtan. Bantay na naman mo. Ikaw guys, hilimon ra ko pero adyo laman dyo ko hilabti kay di dyo ko magpa-feel di dyo. Nga ni ragang kinabuhi guys. Mali pera ko bisag naro ko dani sud sa Viper me. Basta di lamang ko hilabtan kay ako gani hilabtan. Tago na naman mudaan. Ingon sila, ang taga Bohol. Sweet. Barumbado niya. Barumbado og hilabtan. Nawas daguhoy o baka ka ibaw dun sa story ni daguhoy. Isog to. Mo na mga taga Bohol. Kay lamilem ra pero isog. Pilo mo na siya guys, pero hindi na siya magdita. Gamay ra. Light lang. Dayon, malambing ni siya. Dako ang iyang lambing. Hindi na siya unahan kay sayo ko ni siya. Na mo tubong sungay diri kalitog yung labtan. Isa kay di mo tubog sungaw hilabtan daw ang hilabot. Kataw ila manggod. Di jud. Di bili katawan. Pero hilabtan ka nga physical na. Aw, pinatjanay jud. Aw kanay noon. Hindi po ko para Pinatyanay, grabe mo history pinatyanay. Siyempre, hilabtan ka. Samtalang sa imong ginikanan makakatilaw og kusi. Kusnot baron. Sukol di pinatyanay tay. Nga, huwag na yung manghilabot ni mo. Dapatan ka. Pinatyanay jud. Mahalag, matira, matibay na. Wala, puta tawag. Sukol ko oy. Delikado ni. Kaya baga dyan, parkan sita. Bakit tagi pa kabuhi dani sa kalibutan para magpaapi-api. Hindi po ko magpaapi-api oy. Kuya, hawanin mo dahil. Sinuod yun, kaliwat yung ganda gawin niya. Ano na ipaglaban natin si Daguhoy. Siyempre, bulanon man. Kuya, Dapat mabay man kaliwat yung Daguhoy. nagmuyo. Sukol ni pinatyanay. Sukol ko oy. Ngani-ngani ra niyang itsura, mainhin. Sukol ko eh. Daghamingan nga mainhin ko. Magamping dyan mas mainhin. Kaya sukol itaw guys. Maresulta ra ni Skuan guys. Si Kuwati nga giparisan sa budbud. Ikaw guys. Hiningaw ra ko guys. Nanig ni tatay. Mga manggilingaw-lingaw. Pasalamat no po ko kinana mas mama dari ning abot. Itaw di ka magpaapi-api uy. Kamot na nako dani nagpudyo dani sa kuan. Di na uyotang natawhan. Huwag na yung manakit na uy. Bahala po diya Sukol yun, pinatyanay. Sukol pinatyanay. Bahala maka pinupaway man diya. Sukol ko. Ikaw guys, yung labanan ni guys uy. Ningkalit mara mag-uwan gani ha. Taligsik. Pistas langit kay uwan init. Ay, so. Hindi bitaw sila uwan init pista kuno sa langit. Giyan. Nanagi mo ang Shopee. Binta. Picture. Ya. Balunan. Balunan ako ni. Bibinta. Ayan. Balunan og magbike. Balunan nagtubig bago. Ala ninduta. Balunan guys. Wo may baligay nga to sa merkado ko. Salamat Shopee sa indot kong quality.